Sa dihang nagtuon kog teolohiya, kaning ato ang gisaulog ron kaning Trinidad, no? Mao ni isa sa pinaka murag bugat sabton og sulbaron nga talinghaga o misteryo sa atong pagtuo. Apan makahinumdum ko sa among professor o sa ka-Irish nga theologian, giingnan mi niyang tanan, simple lang kaayo ang kahulugan sa Holy Trinity. Na ay usa ka Dios, apan anaa siya'y tulo ka managlahi-lahi nga personalidad. No? Ang amahan nga maoy nagplano sa tanan, ang anak nga maoy nagtuman sa plano sa amahan, ug ang espiritu nga maoy nagpadayon sa gisugdan sa anak. Unya, kani daw tulo ka personalidad nga naa sa usa lamang ka tao, usa lamang ka Dios, inseparable kana. Mura daw na siyag itlog nga naay bagak, naay bagal, naay langit-langit, nga naay unod. Di daw pwedeng bulagon. But more than that, ang Holy Trinity, no, dili ta maghisgot niya isip doktrina o misteryo sa simbahan. Ato siyang pamalandungan isip konkretong timaan sa kahiusahan, no? The full manifestation of unity and cohesion. Kahiusahan nga maoy nature o karakter sa Dios, kahiusahan nga mauusab ang atuang gipaning kamutan. Gawas nga kahiusahan kana, komunidad or communio usab ang balaang Trinidad. Communio, that is, the community is formed because of the love that binds the three together, which is inseparable. Sama kana sa union sa usa ka katilingban bitaw, nga dili mabungkag tungod lang sa unsa nga rason. Dili mabungkag sa chismis, JKK Day ra ba karon unta, no? JKK celebration simbahan, no? Tibok Pilipinas. Nahingpit ang kahiusahan sa komunidad. Kana pinaagi sa parag-ingnan sa union, cohesion o oneness ni Jesus sa iyang amahan ug sa balaang espiritu. Sunod, kaning balaang Trinidad, maoy timailhan sa kadako gayud sa gugma sa Dios. Gugma maoy naghius sa kanila. Kanang maong gugma, maoy ning hatag sa amahan sa kasibot nga itugyan ang iyang bugtong anak sa kalibutan. Ug mao kanang gugmaha ang nagtukmod sa anak para mobiya sa kalibutan ug mapadala ang gasa sa balaang espiritu. True and true, kaning Holy Trinity is an expression of God's great love. Gugma nga dili gayud mapukan. Gugma kahiusahan nga dili gayud mabuntog sa bisan unsa paman. Kanang ilahang oneness as Holy Trinity, usa kana kamaayong panag-ingnan sa relasyon. Matag relasyon, anaa unta niya ng maong kasibot sa kahiusa. Aron bisan unsay mudangat ug mahitabo, dili mabungkag, dili mapukan. No? All forms of relationship must follow the lead of the Holy Trinity para walay makabungkag sa iyang kahiusa. Finally, kaning balaang Trinidad, gawas nga timailhan sa kahiusa sa Dios, gawas nga timailhan sa kanang ginatawag natog cohesion o oneness sa Dios, nahimo ikaduha panag-ingnan sa communion, usa ka matang sa relasyon that binds together. More importantly,
Ang kahiusahan sa Amahan, Anak ug Espiritu mauunta ang mamahimo natong giya ug panag-ingnan. Giya nga sa tanan natong kabudlay ug pagpaningkamot, labi na sa pagmugna o pagtukod sa atong mga JKK, dili gayud kita mawad-an sa kadasig. Dili ta mawad-an sa kusog. Bisan pa og magkaluyata, magpadayon gihapon kita. Kay ang kadasig nga atong gihuptan, relasyon man sa Dios, kahiusahan man sa Dios. Mauunta usab kanang maong kadasig, gugma, kahiusahan ang mamahimo natong giya sa walay hunong nga pagpaningkamot nga mamugna ang usa ka tawhanong komunidad. Komunidad nga nagahari ang hustisya, komunidad nga nagahari ang kalinaw, komunidad nga nagahari ang Dios. Kay kanang maong komunidad, mauman ang buhing panag-ingnan sa Amahan, Anak ug sa Espiritu Santo. Apan kanang maong kahiusahan, kanang maong relasyon, kanang maong gugma, kanang maong panag-ingnan, kanang maong giya, mabatunan lamang nato mga igsuon kung dinha sa atong mga kasing-kasing tinuuray natong dawaton nga anaay Dios, Amahan, Anak ug Espiritu nga nahigugma ug dili gayud mobiya kanato.